Okay, so maing adlaw sa tanan, no? Maing adlaw. So, karon na ta sa Leviticus chapter 14. Okay, so salamat kayo nga naaghapon kadiha igsoon. So, before ta magpadayon, magampo ta. Dalagon ug may mayaw na mga Dios. Salamat Lord, ninintak na. Ginoo, ikaw mong ginaimbitahan karon samtang kami Lord magapadayon sa pagbasa sa imong mga pulong sa Leviticus chapter 14, oh God. Lord, I pray nga samtang kami magabasa niini. Lord, I pray nga ikaw ang Dios mamuhat sa mong kasing-kasing og hunahuna, Lord. Nga diin ang imong pulong, Lord, dili mo labayn kawang, oh God. So, tabangin mi Ginoo nga nami makuha ang mga lesson ani nga imuhang pulong, oh God. Kay imong pulong mo among kalanon. So, thank you kaay Ginoo. I pray nga ikaw ang Dios magabubo, Lord, sa mong mga panudlanan karong adlaw, Ginoo. Nga diin Lord kami mabusog Lord sa imong mga pulong o nga ang imong balang espiritu gayud mo ay magapamuhat sa among kasing-kasing. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. I pray nga ikaw magapanalangin bisan pa Lord sa mga maminaw ug magatan-aw ani nga video Lord. So thank you kay Ginoo in Jesus name. In Jesus name I pray. Amen. Okay. So karon na ta sa chapter 14 no sa Levitico. Okay, so verse 1. Okay, by the way, so mauni ang mga tulumanon sa paghinlo sa mga sanglahon, no? Ang ilang mga kaniadto mga balatian nga ingani no sanglahon. So na sila mga tulumanon, no? Okay, so atong basahon sa chapter 14 verse 1. Ang Ginoo miingon usab kang Moises. Kini mao ang tulumanon bahin sa paghinlo sa usa ka sanlahon. Dad-a siya ngadto sa pari ug ang pari mogawa sa kampo aron sa paghiling kaniya. Kung makita sa pari nga naayo na ang iyang sangla, magpakuha ang pari og duha ka buhing langgam nga hinlo og kahoy nga sidro og pula nga higot og isupo alang kaniya nga pagahinluan. Verse 5. Unya ipapatay sa pari ang usa ka langgam diha sa sudlanan nga kulon ug may sulod nga tubig gikan sa tubod. Okay, so verse 6. Unya kuhaon niya ang buhi nga langgam ug ang kahoy nga sidro, ingon man ang pula nga higot ug ang isupo ug ituslob niya kini sa dugo sa langgam nga gipatay sa ibabaw sa tubig. Okay, verse 7. Kay ang dugo iyang iwisik sa makapito sa tawo nga pagahinluan sa sangla. Human niini ipahibalo niya nga ang tawo hinlo na og iyang buhian ang langgam mga buhi. Verse 8. Labhan sa tawo ang iyang sapot og kiskison ang tanan niyang buhok og maligo siya. Okay, niini mahinlo na siya. Unya makasulod na siya sa kampo apan magapabilin siya sa gawa sa iyang tulda sulod sa 7 ka adlaw. Okay. So verse 9. Sa ikapitong adlaw iyang kiskisan pag-usab ang tanan niyang buhok, ingon man ang iyang bungot ug ang iyang kilay, ang tanan gayud niyang balhibo. Unya labhan niya ang iyang bisti ug maligo siya ug mahinlo siya. Okay, man, nakahinumdom lang ko igsoon ba. Kining iyang pagkuan bitaw sa ilang mga tulumanon murag katong COVID bitaw nga gi-isolate pag naa kay COVID ikaw ra didto uli ka pwede mo sagol sa ubang tawo no nya mag-quarantine ka kung pila ka adlaw. So diri na sila quarantine no nga gibutang ang Ginoo sa mga sanglahon no kailangan na sila sa gawa sa kampo unya kung okay na sila pwede na sila mosulod sa kampo pero di sila mosulod sa ilang tulda for 7 days no 7 ka adlaw nga na sila sa gawa sa ilang tulda nya maligo sila ug ilahang labhan ang ilahang sanina no kay para di sila makatakod dito sa uban. So same no pero mas kuan ni ang sangla kanang murag kay ingon jud ka hugaw ka no sa ilahang panahon. Okay, sa verse 10 ingon diri sa ikawalong adlaw magkuha siya og duha kalaki og usa ka bayi nga nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon og walay tatsa. Okay, magkuha usab siya halal nga pagkaon nga 3 ka kilo nga harina nga minasag lana mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana.
Okay, 11. Kining tanan lakip ang tawo nga iyang gihinluan, ibutang sa pari sa tubangan sa Ginoo sa putlahan sa sulda nga tagbuanan. Verse 12. Unya kuhaon sa pari ang usa ka laking karnero ug gihalad niya kini uban sa mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana, ingon nga halad alang sa paglapas, ug ihalad usab kini niya kini ingon nga halad sa nga binayaw ngadto sa Ginoo alang sa pari. Ang dating karnero ihawon niya sa ihawanan sa sa halad tungod sa sala ug sa halad nga sunugonon didto sa dapit nga balaan, kay ang halad tungod sa paglapas sama sa halad tungod sa sala. Okay, so even sa ilahang nagyapoy halad o seremonyas nga pagabuhaton kung na sila balatian, no, bawat anang sangla, no, kay iya man sa pari kini balaan kaayo. Kay unya verse 14, ang pari magkuha og dugo sa halad alang sa paglapas ug ihidhid niya kini sa tumoy sa tuong dalunggan og sa kumagko sa tuong kamot ug sa kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan. Okay, verse 15, magkuha usab ang pari og lana gikan sa botilya ug ibubo niya kini sa wala niyang palad. Verse 16, ug ang tuon niyang tudlo ituslob niya sa lana nga diha sa wala niyang palad. Kay pinaagi sa iyang tudlo iya kining iwisik sa makapito at tubangan sa Ginoo. Verse 17, unya hidhiran niya sa lana nga nasalin diha sa iyang palad ang tumoy sa tuong dalunggan ug ang kumagko sa tuong kamot, ingon man ang kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan ibabaw sa dugo sa halad alang sa paglapas. Verse 18, ang tanang nasalin nga lana diha sa kamot sa pari ipahid niya sa ulo sa tawo nga gihinluan. Unya ang pari magahimo sa seremonya sa paglapas sa sala alang kaniya sa atubangan sa Ginoo. Okay, 19, ihalad sa pari ang halad tungod sa sala aron sa pagpapas sa sala sa tawo nga gihinluan sa iyang kahugaw. Human niini ihawon niya ang halad nga sunugonon ug ihalad niya kini sa halaran lakip ang halad nga uhay. Okay, sa ingon niini nga paagi ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapas sa sala alang kaniya og mahinlo siya. Okay, verse 21, apan kung siya kabos og dili makahimo sa paghatag sa maong gidaghanon, magkuha lamang siya og usa ka nating karnero nga laki aron gamiton nga halad. Okay, alang sa paglapas og ibayaw kinis aron sa pagtabon sa iyang sala. Magkuha usab siya og usa ka kilo sa labing maayong harina nga minasag lana aron gamiton nga halad nga pagkaon ug mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana. Verse 22, magkuha usab siya duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa iyang maabot paghatag. Ang usa gamiton nga halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon. 23, sa ikawalong adlaw dad-on niya kining tanan ngadto sa pari alang sa paghinlo kaniya didto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan sa atubangan sa Ginoo. Verse 24, ug kuhaon sa pari ang nating karnero nga halad alang sa paglapas ug ang usa ka botilyang lana ug iya kining ibayaw ingon nga halad nga binayaw sa atubangan sa Ginoo. Verse 25, unya ihawon niya ang nating karnero nga halad alang sa paglapas ug magkuha siya og dugo niini ug ihidhid niya ang dugo sa tumoy sa tuong dalunggan ug sa kumagko sa tuong kamot, ingon man sa kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan. 26, unya magbubo ang pari og lana sa wala niyang palad. 26, og ipaagi sa tuon niyang tudlo iwisik pinaagi sa tuon niyang tudlo iwisik niya sa makapito ang lana nga diha sa wala niyang kamot sa tubangan sa Ginoo.
Okay, 28. Hidhiran niyag lana nga diha sa iyang palad ang tumoy sa tuong dalunggan ug ang kumagko sa tuong kamot, ingon man ang kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinluan. Okay, sa dapit diin gibutang ang dugo sa halad alang sa paglapas. 29. Ang tanang masalin nga lana sa iyang palad ipahid niya sa ulo sa tawo nga gihinluan aron pagpapas sa iyang sala at tubangan sa Ginoo. 30. Og maghalad ang tawo og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa iyang maabot. Ang usa gamiton nga halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon uban sa halad nga uhay. Ug ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapas sa sala alang sa tawo nga gihinluan sa atubangan sa Ginoo. 32. Mao kini ang tulumanon sa tawo nga nasakit og sangla nga walay igong ikahatag alang sa paghinlo kaniya. Amen. So, kato lang nga portion no 32 verses daghan kaay siya kanang angay buhaton or tulumanon kung naay sakit ang tawo nga sangla kaniadto no sa Old Testament. Okay, ang remaining nga mga verses no napay dugang mga verses pero kini siya mo ni ang agup-up diha sa mga balay no, even sa mga balay na sila'y mga tulumanon unsay angay nilang buhaton. So padayon nato igsuon nanata siya sa verse 33 ingon ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron, kon mahiabot na kamo sa yuta sa Kanaan nga akong ihatag kaninyo ug kon butangan kog agup-up ang usa ka balay ni adtong yutaa, ang tag-iya sa maong balay mo duol o mosugilon sa pari mahitungod sa agup-up diha sa iyang balay. Okay, 36 unya ang pari magsugo nga manggawa sa balay ang namuyo niini una pa siya mosulod aron sa pagsusi sa sakit aron ang tanan nga naa sa sulod sa balay dili maisip nga hugaw. Okay, anha na ang pari mosulod sa balay aron sa pagsusi niini kon nakapanggawas na ang mga tagbalay. 37 unya iyang susihon ang agup-up og kon iyang makita nga diha sa bungbong sa balay may pagkalunhaw o pagkapula nga puntik-puntik og nga kini mikutkot sa bungbong, ang pari mogawas og sirhan niya ang pultahan niini og ang pultahan magpabiling sirado sulod sa 7 ka adlaw. Okay. 39 sa ikapitong adlaw mobalik siya aron pagsusi niini ug kun ang mga agup-up mikaylap sa ubang dapit sa bungbong. 40 ipakuha sa pari ang mga bato nga gitaptan sa agup-up ug ipalabay kini ngadto sa mahugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Okay, 41 og pakiskisan niya ang sulod sa tibuok balay ug ang kiniskis isalibay nila ngadto sa mahugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Okay, 42 unya magkuha sila og laing mga bato ug ihulip nila kini sa dapit nga gikuhaan sa daang mga bato. Okay, magkuha usab sila abog or apog ug ipuli nila kini sa nakiskis sa balay. 43 kung ang agup-up mutungha pag-usab human kuhaa ang mga bato ug kiskisi ang balay ug human kini butangi og bag-ong apog. 44 adtuon og susihon na usab kini sa pari kun iyang makita nga ang agup-up mikaylap sa balay, agup-up kini nga kuyaw kaayo og hugaw ang maong balay. 45 busa gub-on kini og ang mga bato niini og ang mga bato niini, ang mga kahoy ug ang tanang mga apog dadon ngadto sa usa ka hugaw nga dapit sa gawas sa syudad. 46 ang mosulod sa maong balay samtang gidili pa ang pagsulod niini mahugaw hangtod sa hapon. 47 og kinahanglan labhan ang bisti sa tawo nga natulog sa maong balay ingon man ang nagkaon diha sa sulod niini. 48 apan kung inigsusi sa pari niini nakita or makita niya nga ang agup-up wala mukaylap human kabutangi og bag-ong apog ang balay, ang pari magpahibalo nga dili kini hugaw kay ang agup-up nahanaw naman. 49 og aron sa pagputli sa balay ang pari magkuha og duha ka langgam nga gagmay og kahoy nga
sidro. Okay. Magkuha usab siya og higot nga pula og isopo. 50 unya ihawon niya ang usa ka langgam diha sa sudlanan nga kulon og may sulod nga tubig nga gikan sa tubod. 51 unya kuhaon niya ang kahoy nga sidro ingon man ang isupo ug ang tanod nga pula ug uban sa langgam nga buhi. Ituslob niya kini sa dugo sa langgam nga giihaw og sa tubig unya wisikan niya ang balay sa makapito. Sa ingon niini ang paagi hinluan niya ang balay pinagi sa dugo sa langgam, sa tubig sa langgam nga buhi ug sa kahoyng sidro ingon man sa isupo ug sa higot nga pula. 53 unya ang langgam nga buhi iyang buhian sa gawas sa syudad. Sa ingon niini nga paagi mahinluan niya ang balay. Okay, 54. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa sakit nga sangla, sa mga nuka, sa mga hubag o butoy, ug bahin sa agop-op nga anaa sa mga bisti o mga balay. 57 kining mga balaura maoy magpaila unsang butanga ang hinlo ug unsang butanga ang hugaw. Okay, so mo to ang chapter 14 igsoon no. Sumurag na patay gamay nga time atong tiwason sa chapter 15. So ang chapter 15 mao kini ang mga lagda mahitungod sa tawo nga may sakit nga nag-agos. So lahi pud tong sangla, lahi pud ning sakit nga nag-agos, no? So nasle mga tulumanon igsuon, no? Okay, so verse 15 verse 1 ingon, ang Ginoo miingon kang Moises og kang Aaron, sultihi ang mga Israelita nga bisan kinsang lalaki nga may nag-agos gikan sa iyang kinataw hugaw kini. Verse 3, og kini mao ang lagda bahin sa tawo nga may nag-agos sa iyang kinataw, nag-agos kini o wala na, isipon siyang hugaw. 4, mahugaw ang tanang gihigdaan sa tawo nga may sakit nga nag-agos, ug ang tanan nga iyang lingkuran mahugaw usab. Okay, verse 5, bisan kinsa nga makahikap sa iyang higdaanan kinahanglang labhan niya ang iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Verse 6, ang mulingkod sa bisan unsa nga nalingkuran sa tawo nga may sakit nga nag-agos kinahanglang labhan niya ang iyang sapot ug maligo. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Verse 7, ug ang makahikap sa lawas sa taong may nag-agos kinahanglang manglabas sa iyang sapot ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Okay, 8, kung ang tawo nga hinlo luwaan sa tawong may nag-agos, ang tawong hinlo kinahanglang maglaba sa iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Verse 9, ang montura sa hayop nga nalingkuran sa tawong may nag-agos mahugaw. Verse 10, ang makahikap sa bisan unsa nga nalingkuran sa maong tawo mahugaw usab hangtod sa gabi, ug ang mukuha sa maong butang maglaba sa iyang sapot ug maligo. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Verse 11, kung ang tawo may nag-agos nga wala makapanghunaw sa iyang kamot, makahikap og laing tawo, kinahanglang labhan sa tawo nga nahikapan ang iyang bisti ug maligo siya. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Verse 12, ang galamiton nga hinimo sa yutang kolonon nga mahikapan sa tawong may nag-agos buk-on, ug ang galamiton nga hinimo gikan sa kahoy nga iyang mahikapan hugasan. Okay, verse 13, kung wala nan kaniya ang nag-agos, maghulat siya og 7 ka adlaw una siya mahinlo. Unya labhan niya ang iyang sapot ug maligo siya sa tubig nga nag-agay ug siya mahinlo na. Sa ika-8 adlaw magkuha siya og 2 ka tukmo o 2 ka kuyabog nga salampati ug muadto siya sa atubangan sa Ginoo sa putahan sa tulda nga tagbuanan ug ihalad niya kini sa pari. Okay, 15, ang pari magahalad niini. Ang usa ingon nga halad tungod sa sala ug ang usa ingon nga halad nga sunugonon.
ug ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala sa atubangan sa Ginoo alang kaniya tungod sa iyang sakit nga nag-agos. Okay, so 16, no? Ang mga balaod mahitungod sa giagasag binhi o sa giregla. Grabe ilahang mga kuano, kanang specific kayo ang ilahang mga tulumanon igsoon. Sumay na lang yun no, nga sa to karon nga henerasyon ba gihimo na ni Jesus tanan, no? Yan natang gihinluan pinagisayang hamili nga dugo. Kung naaman ni mga ingani marigrila, wala na mga tulumanon nga atong ginahimo, no? Okay, so praise God, no, sa panalangin, grasya nga iyang gihatag nato. Okay, verse 16. Ingon diri, kunang usa ka lalaki giagasan sa iyang binhi, maligo siya apan magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Okay, 17. Ang panapton o panit nga matuluan niini hugasan, magpabilin kini nga hugaw hangtod sa gabi. 18. Kung ang usa ka lalaki makighilawas sa usa ka babayi, kinahanglan silang duha maligo apan magpabilin silang hugaw hangtod sa gabi. 19. Kung reglahon ang usa ka babayi, magpabilin siyang hugaw sulod sa 7 ka adlaw. Ang muhikap kaniya mahugaw hangtod sa gabi. 20. Bisan unsa nga iyang higdaan og lingkuran sa panahon nga siya dugon, mahugaw usab. 5 ka ana igsoon, no? Nga monthly baya ang babay dugon. Unya, perminti nila ma-experience kada bulan, no? 7 ka adlaw silang hugaw. So praise God nga karon no wala na ing ana, no? Kay 21 to 23, bisan kinsa nga makahikap sa iyang higdaanan o bisan unsang butang nga iyang gilingkuran, kinahanglang maglaba sa iyang bisti ug maligo siya. Okay. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. 24. Kung ang usa ka lalaki makighilawas sa maong babae, matakdan siya sa kahugaw sa babae, hugaw siya sulod sa 7 ka adlaw. Ang tanan nga iyang higdaan mahugaw usab. 25. Kung ang usa ka babae dugon sulod sa pipila ka adlaw nga dili panahon sa iyang pagrigla o kung ang iyang pagrigla mulapas sa gitagal nga panahon niini, mahugaw siya sa marasa naandan niyang pagrigla o magapadayon ng iyang kahugaw samtang dugon pa siya. 26. Ang matag higdaanan nga iyang nahigdaan sa panahon nga siya gidugo, mahugaw sa maranga kini iyang nahigdaan sa naandan niyang pagrigla. Ang tanang butang nga iyang malingkuran mahugaw usab sa maranga kini iyang nalingkuran sa naandan niyang pagrigla. 27. Ang makahikap sa maong butang mahugaw usab o kinahanglang labhan niya ang iyang bisti o maligo siya. Okay, magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabi. Kung dili na siya dugon, maghulat siya og 7 ka adlaw una siya mahinlo. Sa ika-8 adlaw magkuha siya og 2 ka tukmo o 2 ka kuyabog nga sa lampati ug dadon niya kini sa pari didto sa pultahan sa tuda sa tagbuanan. Verse 30. Ang usa ihalad sa pari ingon nga halad tungod sa sala ug ang usa ingon nga halad nga sunugon. Ug ang pari maghimo sa seremonyas sa pagpapasasala alang sa babae sa atubangan sa Ginoo tungod sa dugo nga may agas. Cave 31. Pahimangnoy ang mga Israelita sa kahugaw nila aron dili sila mga matay tungod sa ilang kahugaw, pinaagi sa pagbuling sa akong templo nga naa sa taliwala nila, no? Kay di ba ang Ginoo balaan man ba, so dili jud siya pwede nga naay mga buling diha, may mga hugaw, no? Kay tanang mahugaw og mga buling nga naa sa iyang templo ug dili mahinluan, mga matay sila, no? Tungod kay ang Ginoo balaan man, tungod sa kabalaan sa Ginoo ang tanang hugaw mamatay, no? Kay 32. Mao kini ang tulumanon alang ni adtong may nag-agos sa lawas ug ni adtong giagasan og binhi nga nahugaw gumikan niini. 33. Ingon man ni adtong gidugo sa ato pa alang kini sa bisan kinsa nga lalaki o babay nga giagasan og hugaw sa
ug alang ni adtong lalaki nga nakikilawas sa usa ka babae nga gidugo. Hallelujah, no? Mao to ang chapter 15. So kung ato ang mabalikan man, murag tanan, no? Kung ikaw gidugo, kung ikaw giagasan og binhi, kung ikaw unsa pa to, nakighilawas, mahimo kang hugaw sa tibok adlaw, o kung gidugo ka 7 ka adlaw, no? So grabe ang ilahang kuan, mga tulumanon para dili sila mamatay sa presensya sa Ginoo, kay ang presensya sa Ginoo na uban nila dito sa templo, no? So mao tong na sila mga tulumanon, kay kung dili nila tumanon ang mga tulumanon, sigurado yung mamatay sila. Kay ang tanang sala, no, ingon ang Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. So mao na nga kung dili sila magtuman sa tulumanon, no, nga bayadan ang lang sala pinaagi tong mga tukmo sa pato ilang ihalad, sila ang mamatay, no? Pero salamat sa Ginoo kay sa tuong henerasyon karon, sa tuong higayon karon, no, sa kunang gikaingon gibayran na tanan, no, sa dugo ni Hesukristo. So ang tanan, no, nga nakahimo natong kanang makasasala, atong mga sala gibayran na ni Jesus, ang atong pagkahugaw gibayran na ni Jesus. So pag gidawat na nato si Hesukristo nga atong Dios o personal nga manluluwas, tungod sa iyang dugo nga iyang giula dito sa cross, no, ang kapasayloan nato ang nadawat unya dili na ta mamatay, no, physically, spiritually, kay naa naman siya. Though spiritually moabot gyud ang kamatayon, no, kay dili man mulungtad ang atong lawas diri sa kalibutan hangtod sa hangtod, apan ang atong kalag og espiritu mulungtad kauban si Hesukristo kung kita adunay Kristo sa atong kinabuhi, no? Kung atong gidawat siya sa atong kinabuhi, din ingon ang kinabuhing walay katapusan atong maangkon. Pero kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, wala nato siya gidawat, nanigsuon mamatay ang imong espiritu, ang imong kalag, no, maadto didto sa kaalautan, no. So igsuon na patahigayon kay buhi pa man ta, no. So kinahanglan yun magdesisyon na ta karon. Pasalamatan nato ang Ginoo kay kining mga tulumanon nila sa Old Testament dili na nato kinahanglang buhaton para lang maangkon nato ang kanang kinabuhi nga walay katapusan, no. Nga dili ta ba mamatay para sa ilaha nga kung di sila magtuman mamatay sila kaya tungod sa kabalaan sa Ginoo. Pero sa tuwa karon, salamat nga gitubos na ni Hesukristo, no, ang tanan iyan ang gibayran. Yan ang gibayran. Kung atong mabasa ang Hebrews chapter 9 of 10, ingon dito nga igo na ang dugo ni Kristo Jesus once and for all lang, no, nga nakabayad tanan sa atong mga sala. Kay siya blameless, sinless, wala siya sala, og siya ang pinaka karnero sa Dios, no, putli nga karnero sa Dios nga gihala dito para sa tanang mga kalapasan, tanang mga sala, tanang kahugaw sa tao, gibayran na sa Ginoo. So igsuon atong pasalamatan ng Ginoo niya. So thank you kay igsuon nga hangtod karon na apakadiha, and I hope and pray nga ang Ginoo magapanalangin kanimo uban imong tibok panimalay. So hangtod sa sunod higayon igsuon, dalagon ng Dios.